Usa ka senior citizen patay atul sa adlaw sa Pasko humandong gaba sa iyang silingan. Giingong naglagot kini kay napildi sa biktima og sinumbagay diha sa Barangay Lawaan 2, Dakbayan sa Talisay. Ani ang report. Nakabsan siyang kinabuhi sa ospital kining 60 anyos ka lalaki humandong gaba siyang dughan. Gilang biktima nga si Oscar Bacolpo taga Barangay Lawaan 2. Gitumbok nga suspect mao si Macario Barliso, 52 anyos, silingan ra usab sa biktima. Ang duha parihong mangubkubay og bas. Witnesses dito sa area na nagsumbagay pa ning duha unya kining ato ang suspect na pildi kay kining ato ang biktima kay murag former boxer daw ni siya sa una. Padayon pa karong gipangita sa Talisay City Police ang suspitsado kinsa miikyas human sa pagpanunggab. Samtang usa ka manyimpuhay na sikop usab sa bispera sa Pasko, human pasanginling mikawat sa cellphone sa tindero sa usa ka kan-anan sa sud sa mall sa syudad sa Talisay. Nadakpan daw sab kini dayon. Gawa sa mga panghitabo, gilagway ni Caballes nga malinawon sa kretibuk-an ang pagsaulog sa Pasko sa Dakbayan sa Talisay. Wala usab mga firecracker-related incidents nga natala sa Dakbayan. From the start, what tay related untoward incidents nga nahitabo sa atong mga simbahan. Oba ni Marlon Melgazo, ako si Famary Dumabok. Balitang Bisdak.